Mayong hapon sa tanan. Niya karon kita ni nga takna ang mga higala. Gusto na pud ta nga mo share ta sa pulong sa Dios kagahapdi sa ako ang live nga kanang preaching kagabi sa YouTube ug sa Facebook. Medyo kuan gito kanang saba kay tungod sa kakusog sa ulan. Unya dili tud nato kalimtan nga isa sa mga tapiko nga gisgutan nato kagabi ang may kalabutan ining kining gitawag og may kalabutan sa kwarta, no? Mao gid ni mga higala ang usa sa mga delikado kaayo nga bahin sa kinabuhi sa tao. Kining may kalabutan mga higala sa pinansyal nga bahin diha sa ato ang pagpangalagad sa Ginoo. Now kung di ta maglangan dito ta karon higala sa nining kahaponon sa paghisgot sa mga pulong sa Ginoo. Um, dili pa gyapon ta sa Mateo kapitulo 10 unya bersikulo bersikulo 9 unya bersikulo 10. Actually mga higala ato nang gibasa sa verse number 5. Nagisgot kini mahitungod sa pagpadala ni Ginoong Hesukristo sa iyang napulo og duha ka mga tinun-an. Unya ang iyang tugon, ang iyang instruction nakita nato diha sa bersikulo 7 kung unsa ilang iwali. Nagpasabot na nga ang iwali diha mao gyud ang mensahe sa maayong balita. Kay sa atong nabasa mga higala dito sa Lucas kapitulo 17 bersikulo 20-21, nag-refer ang gingharian sa Dios higala sa kasing-kasing sa tao. Mo na nga pag-ingon diri higala nga iwali ang gingharian sa langit haduol na. Ipasabot na mga higala pag-ingon ni Ginoong Hesukristo ang gingharian sa langit haduol na tungod kay na-implementar kining maong gingharian human nga siya mga higala gilansang sa krus, gilubong og nabanhaw. Mao na mga higala ang unod sa maayong balita nga pinaagi kang Kristo, ikaw ug ako nga modawat kaniya mahimo makaangkon sa kapasayloan sa sala ug kita nga kanhi nahimong anak sa yawa sumala sa Juan 8:44, mabawi kita sa Ginoo pinaagi sa atong pagdawat kang Kristo nga nagpakamatay sa cross ug mo nang ang Juan 1:12 nagsulti nga kita nahimo ng anak sa Dios. Sa diha nga nahimo kang anak sa Dios, nagasulti pod mga higala ang balaang kasulatan nga kinahanglan nga kita magapabilin. Kay sa diha nga kita magapabilin diha sa Ginoo, mao ni ang gisulti ngadto sa mga kinibitaw si tawag ani kining ngadto sa mga Hudiyo nga mituo ngadto kaniya. Imo nang mabasa pod dito sa Juan kapitulo maniha sa Juan kapitulo 8 bersikulo um, dirita sa bersikulo 31 matud pa niya. Unya miingon si Jesus niadtong mga Hudiyo nga mituo kaniya, kung kamo magapadayon diha sa akong mga pulong, nan kamo akong mga tinun-an gayud. Ug kamo mahibalo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mohimo kaninyo nga gawasnon. Buti pasabot higala nga sa diha nga mahimo kang anak sa Dios, importante kaayo nga ikaw mahimo nga matudloan sa daghan pang mga butang, may kalabutan sa imuhang relasyon ngadto sa Ginoo. So diha imong gidawat si Kristo, mao na nga gikinahanglan ang Bible study. Dili lang kay kana bitaw gidawat nimo si Kristo pagkatapos mao na to, dili na dayon ka mapaluapan sa pagtudlos pulong sa Ginoo. Kay bisan todo kanang nakadawat ka kang Kristo, wala pud kay kalainan sa usa ka babae nga nanganak sa usa ka bata unya gilabay lang sa basurahan. Mo na ang tanan nga modawat kang Kristo Jesus nga Ginoo ug manluluwas kinahanglan nga dasigon gyud nga mupadayon sa pagpamalandong o pagtuon sa pulong sa Dios. Kay dili man diha dayon ka nga pwedeng diyaan. Kay kana bitong bata kung ipanganak ng bata, iniguman og panganak anak, kinahanglan man na siyang atimanon. Kay di man na siya pwede nga mabuhi kung di siya atimanon. Ingon na pud mga higala ang nakadawat sa Ginoo. Sa dihang gidawat nimo si Kristo nga imong Ginoo manluluwas, importante nga ikaw matutuon sa pulong sa Ginoo. Kay kaning pulong sa Ginoo mga higala matud pa sa atong mabasa usa man gud ni siya ka pagkaon sa ato ang kalagnon nga bahin. Mo na nga si Apostol Pedro mga higala ato nang makita siyang gisulti pod
dito sa kanang kining unang Pedro, no? Sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo bersikulo 2 pod ingon pa niya, sama sa bag-ong gipanganak. Mo na mga higala sa diyang dawaton nimo si Kristo, sama ka sa usa ka bag-ong gipanganak, basahon ako padayon bersikulo 2. Sama sa bag-ong gipanganak nga mga bata tinguha ang putli nga gatas sa pulong aron nga kamo mutubo pinaagi ni ana. Wala kining pulong sa Dios sigala gikinahanglan nga sa diyang madawat nimo si Kristo nga imong butong personal nga manuluwas, gikinahanglan kang padayunan ka mo na nga Bible studyhan ka. Doon na mga tao higala nga imong sultihan sa pulong sa Ginoo. Iligsulti nimo sa pulong sa Ginoo. Maingon nimo nga kani mo balik ko kay para mag-Bible study ta unya ini ka sunod higayon mo balik ka. Wala na dili na siya mo entertain mo sirado ng balay. Abi ninyo higala mangutana ka kanang mga tawhan na luwas ka na wala gid sila kalainan sa usa ka kining ni ang gipanganak nga bata nga gilabay sa basurahan. Muna importante gyud nga sa diha nga imong kung imong gidawat si Kristo nga imong bugtong personal nga manluluwas dili kay anarang higayuna ka. Kay sa tinuod lang pagkasulti mga higala kini bitaw may kalabutan ining relasyon nato sa Ginoo kung imong gidawat si Kristo tinuod na nga ikaw nakabaton ka og relasyon sa Dios nahimo kang anak sa Ginoo. Pero kanang imong pagkaanak sa Ginoo moabot yung panahon nga mamatay ka rag balik. Una-una unsa giingon sa kasulatan sama sa usa ka bag-ong gipanganak nga mga bata tinguha ang putli nga gatas sa pulong aron nga kamo mutubo pinaagi niini. No? Ah, kaya kung ato ba dayon basa kung mauman nga kamo nakatilaw na nga ang Dios dagaya sa grasya. So gipasabot diri kung nakahibalo ka nga ang Dios dagaya sa grasya, nag-andam sa tuloy-anan nimo sa langit, dili kay taman nga midawat ako sa Ginoo dili na ko mosimba. Abi ninyo higala kining pagsimba mo na siya ang gitawag og adlaw sa adlaw nga ikaw makakaon og maayo sa pulong sa Ginoo. Kanus sa magakakitag tawo nga nabuhi ning kalibutan nga walay kaon-kaon. Si Kristo higala nagapahayag siya sa Mateo kapitulo 4, ah, sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 4 matud pa diri ni Ginoong Hesukristo, kining pulong sa Dios higala matud pa niya nga usa-usab kini ka pagkaon. Matud pa niya diri sa bersikulo 4, apan si Jesus mitubag ug miingon, kini nahisulat ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang apan pinaagi sa matag pulong nga magagawas gikan sa baba sa Dios. Ang pulong sa Dios higala mao na ang pagkaon sa atong kalag. Muna nga kung imong gidawat si Kristo Jesus nga imong Ginoo manluluwas, gikinahanglan nga ikaw mudawat sa Bible study. Kay aron ka matudloan ka sa pulong sa Ginoo. Pero kung ikaw usa ka tawo relihiyoso kaayo, ang kasagaran gid sa tawo higala karon panahon na mingon nga ayaw mo dawat sa anang magsangyaw pulong sa Ginoo kay sa diha nga mo dawat mo anang ilang pagsangyaw-sangyaw balik-balikan din mo ana hantod mausab ang imong relihiyon. Higala sultihan di ka. Mag-unsa man ang marelihiyoso kag maayo, relihiyoso ra ka kaayo pero wala kay relasyon sa Ginoo. Pakit-on mo nato, dunay daghang mga tao mismo akong apuhan. Akong apuhan higala namatay gyud tong mga higala nga wa gyud kasigurado sa kaluwasan. Kaya binimo unsa iyang baruganan mao ni kun unsa kuno iyang namat-an mo iyang pakamatyan. Karon higala nakatimaan ta og buot ining kalibutan nga naa ta ilalom sa usa ka pagtulon-an nga wala nagatudlo og kasiguruhan sa kaluwasan. Ang pangutan muunong ba ta diha ni ana? Ang balang kasulatan mga higala nagapahayag nga nga ang matag usa nga naa di sa kangitngit dili siya kahibalo sa iyang gipadulngan. Di ba pangutan-on nimo ang tawo karon panahon na? Pangutana ko nimo higala kung moabot nimo ang kamatayon hibalo ka ba kung asa ibutang sa Dios ang imong kalag? Ang tubag higala ana abi nimo unsa? Nga wala gyud ko kabalo. Pero imong pansundan o pangutana karon ikaw papilion ka pananglitan sa duha ka lugar na ang impierno niya naapod ang langit. Unya papilion ka asa ka ang imong lugar nga pilion. Unsay itubag sa tao? Ngayon na pasulti simpre pastor adto gid sa langit. Karon pasundan nimo pangutana. Kanang langit nga imong gitinguha nga adto mo imong gipili dili gyud ka mo pili sa impierno didto ka sa langit. Pero mangutana ko nimo nakasigurado ba gyud ka nga didto ka ana magpadulong? Unsay tubag? Wa gyud ko kasigurado pastor. Gusto ang tao nga mopuyo sa balay sa kining puloy-anan sa Ginoo. Pero ang problema di si kasigurado. Kung imong pangutanon unsa nganong di makakasigurado, ang tubag tungod kay makasasala magud ta. Mga higala kanang tawo nga wala kasigurado, mao na ang tawo nga moadto ay impierno. Sumala sa balaang kasulatan. Kay nag-iyon ang kasulatan higala bisan kinsa nga naglakaw sa kangit-ngit,
wala na kibalo sa iyang gipadulngan. Buti pasabot higala, ang tao nga naa sa kangitngit, kanang kangitngit pasabot ka na mga higala sa kalibutan sa kamatayon, sa kalibutan sa kapag pagkawalay paglaom, nagpasabot na sa kalibutan sa sala nga diin ang naghari diha mao si Satanas. Ug nag-ingon naman ang kasulatan higala, ang tanan nga naa sa ilalom sa kangitngit mga anak sa yawa. Unsa may padulngan sa tawo nga ingon ana? Ingon ang kasulatan higala, mopadulong siya nga sa kalaglagan didto sa linaw nga kalayo sa impyerno kaubang Satanas. Sumuna nga sa diha nga ikaw naabtan ka sa mensahe sa maayong balita, unsa man ang imong angay nga pagabuhaton. Ang imong angay nga pagabuhaton sumala sa gitudlo sa balang kasulatan higala. Kinahanglan nga mopadayon ka sa pag tuon, mopadayon ka diha sa patalinghog, sa pagpamati sa pulong sa Ginoo tungod kay ang pagpamati sa pulong sa Dios higala mao ni ang usa sa mga pamaagi nga ikaw mulambo og mutubo diha sa imong pagpakaila kinsa gyud ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mao lang ingon si Ginoong Hesukristo sa Juan 8:31-32. Ingnan niya ang mga Hudiyo nga mituo ngadto kaniya. Kung kamo magapadayon diha sa akong mga pulong nan kamo akong mga tinun-an gayud. Dili ka mahimong tinuod nga tinun-an sa Ginoo kung dili ka magpadayon nga magatuon sa pulong sa Dios. Ug tan-aw na to higala unsay ikadulot sa pulong sa Dios. Bersikulo 32 ingon siya, ug kamo mahibalo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran mohimo kaninyong gawasnon. Mo na higala nga ang tawo makabaton gid sa kagawasan kay dunay daghang mga tawo higala nga sa imong lantaw buotan. Pero mga higala perting daghanang gikarga higala nga basura sa kinabuhi. Nga kanang basuraha mao na mga igsuon ang mao na ang sugnod dito sa impyerno para mabudilaab siya dito. Para masunog siya dito. Kanang mga bisyo mga higala nga nagagapos na to. Mao na ang gitawag mga talikala sa sala. Mao na mga higala ang mga pusas. Mao na ang makadina sa sala nga gigapos sa yawa sa atong kinabuhi. Mo na nga dili kita makalakaw og street diha sa pagkamatarong sa Ginoo tungod kay dunay daghang kadina nga nagagapos o gipusasan ta kanunay pirmi sa yawa gamit higala ang bisyo. Mo na nga ang makahatag ginatong hingpit nga kagawasan mao ra gyud mga isuon ang pulong sa Dios. Sa diha nga ipanganak ka, sa diha nga ikaw mahimugso, imo gidawat si Kristo nga imong Ginoo ug manuluwas matud pa sa pulong sa Dios sama sa bag-ong gipanganak nga mga bata tinguha ang putli nga gatas sa pulong aron nga kamo mutubo pinaagi niya na. Abi niya higala balik ko dito sa itong gisgutan sa kining ni ang Mateo kapitulo 10 bersikulo 9 ug bersikulo 10. Kini mga higalang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo klarohon lang nato digid siya ayaw niyo huna-huna. Kamo nga siguro tingali dili pud muna ko mamahay no kay nakaagi na mo ana. Pero ang tinuod higala mao ni samtang ni akademi sa ibabaw sa kalibutan dili gina malalis nga ikaw gyud makadungog gyud ka nga kanang ang relihiyon usa ka paagi sa pagpanapi. Ug mao na ang gibringwas mga igsuon ngadto sa mga grupo nga naghawid nato. No? Gihawiran tas mga grupo. Unsang grupo ang naa diha nimo, gihawiran ka. Ingno jud ka nga ay dawat ana kay kanang mga nagsangyo din mga pastor panapi na. Tinuod na mga higala nga dunay mga pastor na napi pero huna-hunaa pod nga kung unsa man ang grupo nga nagagunit nimo gipanapi pud ka ana. Walay grupo diri sa ibabaw sa kalibutan higala nga wala ka gipanapi. Eksip ra gyud mga higala sa tinuod gyud nga sa tinuod gyud higala nga tawo nga nagdala sa pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios mga higala dili gina panapi. No? Dili gina panapi. Dili sad ko moingon ninyo nga ako ra gyud ang kanini ang usa ka tawo nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga dili sapi ang akong nawong. Ako mga higala nakasabot ko nga dunay daghan nga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo nga dili sapi ang ilang motibo. Resultihan ta mo kung ang gibringwas sa Ginoo, gibringwas no, gibringwas Ginoo, no? Gibringwas sa mga leader ninyo nga ayaw mugtuo anang mga grupo nga moanha sa inyong balay kay kana sila gihimo lang mo anang kapuhunan. Abi ninyo higala sultihan ta mo obserbari pug kuno ang inyong grupo wa ba mo gipanapi. Ultimo nga namatyan mo o imbis unta tabangan pa unsa gibuhat gipanapi pa pud mo. Di ba dili tinuod ba higala ang kamaturan diha nga dunay daghan kaayong mga
mga tao nga nagalikramo tungod kay gikan sa kasal, bunyag, lubong ug bunyag unsa pa na diha tanan. Di ba dunay bayad? Pero unsay gisulti ni Ginoong Hesukristo diri mga higala may kalabutan ining pagpangalagad sa Dios. Ingon siya nakadawat kamo nga walay bayad busa panghatag sad mo nga walay bayad. Sultihan ta mo higala kung ang usa gani kasimbahan sige ra gyud kanunay sulti higala may kalabutan sa kwarta. No? Kanang simbahana mga higala ingon pas punong sa Dios higala mo na gitawag og nagsimba Dios. Anang simbahan higala nga sige ra kanunay nang baba og hisgot mga higala og mga halatagon. Mao na mga igsoon ang tigsimbag Dios. Kung imong tan-awon higala dili lang siguro kumutapos although sumpayan ako ni gihapon unya taas pa man atong higayon. Kung imong lang taon higala ang kining ni ang kuan ang dirita karon sa Episo, no? Dito sa Episo uh, sa Episo ato lang basahon sa Episo kapitulo 5 bersikulo 5 tanaw nato sa ning Biblia. Kay niini kamo nasayod nga walay bigaon ni dili mahinlo tawo nga maibugon uh, tawo nga maibugon nga tawo kinsa usa ka magsisimba og Dios nga nagabaton sa bisan unsang panulundon sa gingharian ni Kristo o sa Dios. Unsa pa mga higala tawong maibugon? Kung unsa may ipasabot ang tawong maibugon? Kung mayon gani ta higala og tawong maibugon, nagpasabot na mga higala og tawong dalo o tawong hakob. Gipasabot na mga higala diri sa Kolosas kapitulo 3 naghatag og dugang katin-awan ana ingon pa Kolosas 3:5 ingon niya dira busa patya ang mga bahin sa inyong lawas nga anaa nganha sa yuta dautan nga pagkigilawas pagkadinhinlo pagka mapatuyangon nga mga pangibog dautan nga tinguha sa pagpakigilawas ug pagkad maibugon nga mao ang pagsimba og Dios. Abi niyo higala sa lain nga bersyon kanang pulong pagka maibugon ipasabot ito ambot og ngano nga naay mga bersikulo nga kanang naang ilihis-lihis no may mga verses sa Bible nga ilihis-lihis pero unsay gisulti diri mga higala sa ubang nga bersyon ug ang kahakog kay ang kahakog mao ang paagis pagsimba og Dios. Abi ninyo higala dunay daghan kay karon nga mga religious leader higalang hakog kay kwarta. No? Kana mga higala nga kada Domingo ang baba mga higala sige ra kanunay pangasaba. Abi ninyo nakoy mensahe niyang taon-taon pabati ninyo. Nga kana dito higalang magwali ta og pulong sa Ginoo. Wala nagsulti ang pulong sa Dios higala nga kanang ang pulong sa Dios kanunay kang pasakitan. Dili man ang wali sa kani mensahe sa pulong sa Dios higala abi ninyo dili lisod ning magwali og pulong sa Dios nga sigig pamuspos, sigig pamunal. Kining wali nga pamunal perting sayo na. Pero kanang wali higala nga pakanon ka mo na lisod higala itudlo. Munay daghang mga pastor karon nga igsoon nga dili kantigong mo wali og para pakaon para ang imong kalag motubo. Kasagaran ni galang iwali gyud higala pangasaba ra gyud. Kaya ron ang tao mahadlok nila muna nga pag maingon gani og magwali na gani og giving so sa diha ang tao mahadlok moingon gina manghigala ang mga tao di brainwashing ba muna ang tao muhimo nga manggihatagon pero manghigala ang kasing-kasing mga higala nagkuan nagpingit mga igsuon muna ingon pa nila nga dunay ingon pa nila higala bang istorya nga kanang pasagdi nga kanunay kang masakitan kay ang mensahe sa pulong sa Dios kuno pasakit gyud na kanunay pero mooy muhulmas kinabuhi sa tao di ko mutuwa na mga higala kay wa nagsulti ang Biblia nga ang pagwali sa pulong sa Ginoo pirmi kanunay binuspusay binulalay tamas ginawa mga matay ta diha sa kalag-ana ug mao na atoa importante higala nga makakaon kay ingon ang pulong sa Dios higala nga ang pulong sa Dios mao ni ang pagpakaon paglig-on sa kalag sa tao no dili ni kanunay pinuspusay kay nagyon ang pulong sa Dios nga katong katukunog usa ka buangon nga pinyalan musugod kuno sig pamunan sang isig ka alagad kuno magsigig pamuspos unya magpalabi og kaon
ug inom kaubas mga palahubog. Sabot pasabot ang higala naman ay mga kuan ana mga higala kanang puro buti pasabutan ng pulong palahubog di man na literal nga palahubog kanang mga taong hambugiro ba pre kuan pastor friend unsa man kumusta imong ministry dako na imong simbahan mo na mga palahubog mong isuon unya ingon pa nila basta dako kag tiyan puno sa panalangin di ko mutuwa higala mo na nga doon na raw niya tay sumpay ani atong mensahe pagkakaroon higala ako lang ikaingon ninyo ako lang ko ano unsa di ang tinuod nga pag-alagad sa Ginoo kining pag-alagad sa Ginoo higala di ni padaghanay kwarta di pud ni mga higala kining niya panindutay og building dili ni panindutay dili ang concentrate nato dili higala dili kwarta dili pangwarta ang ministry pero higala sa diha nga ikaw naa sa ministry unya naglakaw ka di sa pagkamataron sa Ginoo ayaw ka tingala nga panalanginan ka kay mo na nagisulti sa Ginoo pero ang panalangin sa Ginoo nga moabot sa imuha dili na bunga sa imong pagka maayong laki no dili kay sige ra kag gapangayo dili tungod kay unsa pa na diha nga imong mga gimmick pang igsuon dunay leading ang Dios kung imong buhaton iblis na sa Ginoo mao nay gamitong kamot sa Ginoo aron panalanginan ka pero dili ka pabug-at sa mga tawo mo na nga kung ikaw naa ka diha sa ministry higala ayaw na lang pag-ana sa ministry o dili ka kaantigong maminaw sa tingog sa Ginoo paminawa ang tingog sa Ginoo kaya ang Ginoo mga higala makapanalangin bisag walay tawo mohatag nimo ako nabali mo tawo naghatag nako walay tawo naghatag nako kay ako natingala po ko mga higala ngano nga wa gyud tawo mutabang sa ako pero salamat nga naay Ginoo nga mitabang nako sa langit mo naghatag siya nako pamaagi mo nay buhaton nimo mo na nga diri sa simbahan nga igsoon ng mga Kristohanon diri sa tinuod lang bisag bata-bataon yung pangutana wala gid sila problema sa ako kay ako di man ko magsigigwali para problema sa ila maproblema sila say kita minsan atong problemahon ang mga miyembro bayad sa tubig bayad sa kuryente ug sa panangad mga balay ronon progresya sa Ginoo maigsoon wa gid sila nagproblema ana pero abi ninyo maigsoon unsa ang mga miyembro sa church diri kaluoy sa Ginoo sila maigsoon kung unsay ilang unsa may ilang nadungog ilang gibuhat pastor di man ka motudlo og tithes and offering ang pangutana ang mga miyembro diya sa church nimo naghatag ba tithes and offering oo naghatag sila oh kay kung ang tao higala nakadawat sa kaluwasan mo ni ako mo ni ang ako maigsuon nga gipadaabot sa ilaha nga prinsipyo kung naluwas ka muhatag ka sa imong halad sa Ginoo kay mao man na ang imong katungdanan pero kung wa ka makadawat sa kaluwasan ayaw og hatag ka makailabot sa langit so walay tawo higala nga dili gusto mo adtog langit tungod kay gusto man gid sila moadtog langit ug tungod kay sila sibaluman nga langit man gid sila mo nang higala naghatag sila sa ilang halad sa Ginoo pero wala na ko sila buti wa na ko sila mandugi sila naghatag sa ilang kinabubuton kay ang paghatag sa kanang halad mga igsuon nga gikalipay sa Dios katong naghalad mga igsuon nga voluntaryo naghalad igsuon nga wala gipugos naghalad nga malipayon diha sa kasing-kasing napa ni sumpay unya daghang salamat og maayong gabi naton tanan